Dong Erin nga pagbisita ni former President Rodrigo Roa Duterte sa mga bata nga dunay cancer, no, sa Yes. SPMC House of Hope. Cancer Institute. Oo, dinhi sa atong syudad. Yes, Day. December 19 itunol og regalo unya gibaha ni og mga reaksyon Dong Erin. Kagabi ina day. Oo, gikan sa atong mga netizens kay sumala pa nila ang ato kunong presidente wala gyoy pag-usab. Wa gyud day. Okay? Mao'y daw ni ang tinuod daw nga nangalagad. Sumala pa. Akong basahon ning pipila dinhi sa mga comments na naingon dinhi. Mauna ang atong gipili nga presidente gikan sa Davao. Naay balasakit. Oo, may position man or wala gyud daw nag-usab ang iyang kasing-kasing Dong Erin sa mga bata. Kay Davao City Mayor pa siya, ginahimo naman niya. Yes. Ya karon. Iya gyud na day. Oh. Iya gyud na nga project na kanang kuan dia day kanang Cancer patients. mga butanganan ana ato mga kaigsuunan nga mga dunay cancer day. Iya gyud na labi na kanang sa areas mga kabataan, House of Hope. Mao bitaw nga niani kini og mga pagdayig gikan sa netizens og siguro apil ka diri mga kasama kay murag daghan kay ni ato ang mga thousands of reactions and hundreds of shares ang nakuha sa ato ang Facebook post Dong Erin. Yes. Ining post may kalabutan kay Tatay Digong na iniingon dinhi, go lang nang go Tatay Dig sa pagtulong kahit walang posisyon tumutulong pa din. Ingon si Joy Abergas. Gikumpara gani day no. Si Digong og si PBBM. Si Digong tuas ba nga masakiton. Si PBBM tuwa dito ngaab-ngaab kauban ang mga artista sa konserto kauban ang asawa. Agoy. Aw, syempre kay Layo kay diferensya.